Bruh. Wala ulit tao, di pa oh. Agay. Agay. Anong kailangan kong gawin? Tanga, hindi mo uy. Siyempre. Ako din mo uy, masaktan. Galit ako ng Dres. Tag-iyo, patay dito. Gusto man, di mo na ni? Muna ni. Mangwa, tagdaghan ka din kuan ka ng mga prutas. Mga makaon. Unta din. Kaon na mga biyuta. Wala kaon din. Kaon na mga biyuta. Kaon na biyuta daan. Hindi ako din. Uy. Tara, tara, tara. Ikaw na. Basta. Ikaw na ako. Ikaw ako. Ikaw na. Ikaw na. Ano? Hindi ako na. Naigo ko din yung naigo. Tara, tara, tara. Manapos natin. Uy, balik. Bruh. Bruh. Anong kailangan kong gawin? Sakit lang. Uy, sakit kayo. Ito slok na mong gaya kong kuhan, likod. Stop. Sakit kang likod. Bruh. Pre, wala ko nang urog, pre. Nangapod na itong mga awat. Pinong sa bandaan niyo. Masabing daan niyo. Bakit di? Matatanga. Sabi ko nang urog, ha? Sige, sige. Pinap, pre. Tara na. Wanay bunga, pre. Ha? Nang tawag, God? Wanay bunga? Ay, pre. Pero kani nga prutas. Tura-tura. Daghan kayo. Yummy ka na, pre. Bruh. Bruh. Anong kailangan kong gawin? Buat ka! Ay, asam! Tago dulu. Ay, po. Ang padiri. Hulog po. Hulog pa. Hindi, ginitan ka. Sini orange. Basig na itagiya ha? Di ko ka naman no. Pwede man na ito nakawaton siya. Wala may tao. Wala may siguro tao na. Ulat lang. Oh, asa man? Tao? Asa? Ay, dili tao? Dili tao, pre. Asa man? Tag-iya na diri. Asa? Tura utong ka ba utong ka. Kita mo wala. Ito na. Kita na. Sige. Sumunod mo lang eh. Steady lang. Steady lang. Ngayon lang. Hag yung sa kuwahag. Okay. Kapon ang pangulado. Mga prutas po ba? Mga nindot kayo. Mga grabe, mga bunga. Akong lubo, sulit ang buko niya akong lubo. Mangga. Sulit din akong lubo. Bruh. Hindi ka madakpan ano. Yampo lang nato. Ha? Wa pa bitaw kawat. Pero minus 10 sa langit. Sat bambito ta ni Ron. Sige lang, text Hindi lang yun. Siya na bahala sa tuwa. Ba't natin nahulog mangga at biginin niya ba? Murag lamig. Mangga gida eh. Wa pa yung nakakawatan eh. Kita taghan dito. Gini ang mga pertasan ba? So pag di nakakuha siguro dre.
Kung manok, okay naman po. Kung mga lubig yun, sulit yun kayo. Na may pinaakan? Lagi tao ron. Wala pa man po din tao na po nakakukuhin ng tao din nakalakaw po. Pero kanya akong lubi. Yahi, yahi. Grabing tag-iya ni Dre ba? Sa tukistanan. Stricto. Maayun lang wala ta kay go. Nga nila yun. Ya, salamat ganun. Salamat. Kita yung pinakaswerte. Dayon, hindi abang ay. Hindi na lang siguro. Pero kita yung pinakaswerte ng kawatan ba yun? Kasan ako ano? Sige, sige. Ikaw na una. Una na. Una naglakaw. Una naglakaw. Sige, bantay-bantay ko Dre. Sige ha. Hindi naglakaw ha. Hindi naglakaw. Grabe. Wala man yung tao po. Salamat ng din sila po yung mga pinadakpan. Ulit ako. Oh no! Nabali. Oh, katong kahoy. Oh, nabali to ganyan pandiri oh. Ay, ko. Ang tagiya nabali ko. Ha? Unsa ko? Unsa? Tae, unsa tae? Sige lang ako na dito. Bruh. Wala. Bruh. Bruh. Unsa ba kanre? Yo, kul. Kuan manggod. Suroy lang. Pero suroy ra mi kul. Suroy-suroy. Ha? Oh no! Nangawat mo bangga? Sige, Jud. Sige, bunali ko. Dailan ako si mong kabita. Kinsa ba to, ha? Si Marites. Ano kasi mo? Ay, saba. Sibat ka.